Nganong ang bata, labi na ng mga 2 years old or 1 year old or 3 years old, kung anha natas karsada, maglakaw, kuptan man sa mama, nga naman, or sa guardian, nga nung kuptan man ang kamot. Tungod kay... Wow, okay ba? Lain na lang. Nganong ang bata nga 1 year old or 2 years old, butangan naman ron og diaper. Tungod kay... Wow, okay ba? May pading pari nga way bata. Kamuhin noon nga naman yung mga anak, wow, okay ba? Sa rason? Nganong ipalayo man ang posporo, ipalayo man ang mga alcohol, di man ingaman nga avoid sa rich sa children. Ngano man na? Tungod kay ang bata, para nato, way buot. Mupataka lag inom, pataka lag dagan, pataka lag pangihi, or unsa diha ilang kwan, way buot. Nya kay wa may buot atong gunitan. Ikaw mo? Pero matod pa ni Kristo, kining gagmayng mga bata maunit tag-iyas langit. Oh. So ang tag-iya dais langit kadtong mga way buot. Kamo unsa man mo nagdaya permoron? Wa, ano man? Nana mo moy kabuot. Pero muabot ang panahon nga mag-adult diaper gin mo. Labi nagwa na kay buot. Kanabang ma-paralyze na ka, o niya, vegetable na, o ana, wa naman kay buot, ana. Ana. So basta mo niya kung nakita nga usas pang malando, nga ang tag-iya des langit, kadto di ay way buot. Kay kaniman kung way buot, magbuot-buot, ah, magbuot-buot. Musunod ni sila sa dunay kabuot. Basta wag sila buot, musunod sa way kabuot. Pero kaning ni claim nga naan ako'y kabuot, magbuot-buot. Kanabang kusog mo claim nga naan ako'y buot, kamaon ako, naan ako'y knowledge. Magbuot-buot dayon. Maubitang magbuot-buot, agkis-kis sa kilay, paputi anang naong, pakulor anang buhok, kay naan naman kunuhay tay kabuot. Magbuot-buot, o kanang himo anang premarital sex, magpuyo-puyo, kay sila kunoy nagdesisyon, kay naan naman kunuhay kabuot. Gani, magbuot-buot, pagani tagpatay sa atong isig katao, kay ako ning katungod, patiuntika, pinaagi og murder, pinaagi og euthanasia, or pinaagi abortion, patiuntika, kay ako ning kabuot. Muna, ang dunay kabuot dinis kalibutan, dili tag-iyas langit. Kaya nga naman, magbuot-buot. Tanaw ninyo aning pari karong gamisa, duna ni buot o way buot? Sige, tubag. Sige, sulti rin di agbati, di ba? Baan yun ka. O na, sugod karon, kinahang lang magpakaway buot na ta. Ha? Ingna na ang imong tupad. Ingna, naakay buot o way buot? Ingna, tupad ba yan? Naakay buot o way buot? Nga may mong ganun siya, oh, kadako na nako, nako'y buot eh. Kapitan gug ko. Maestra gud ko. Wa ko'y buot. Unsa na ko pagdaan ni ako mga estudyante, ni akong barangay. Sa una ko pagdaan. Iingno sa kunimo, ikaw pa der, nakay buot. Nayabag ka diha, ordinahan ka ko pagkapari, wa ko'y buot. Human magina na ko lang seminaryo, gani pira ka dugay na namong sigig skuela dito, wa pa ko'y buot, mo pasar ka ko. Human magina ko sa akong specialization, licensure. Yung ingon pa yun, honor mangga ko. Eh, wa pa ko'y buot. Mahimo ka na nako. Mana dayon. Pero ang gustos ginuuhay, hinumduman na to, ingos Kristo, kinahanglang mahisama ka mo ni ining gagmayng bata, pasabot, wag tanga ang inyong kabuot.
ug sunda ang akong kabubuton. Mao na nga ang tudlo niya nato sa amahan namo, unsa man, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Muklaim na kitang naatay kabuot, supako na nato ang kabubuton sa Dios. Din ata mutuman, maubitan ang inyong mga anak, sigihan niyo glatos, ana na yun. Igabot og 18-20 ang edad, tanawa, mutuman pa ba ninyo? Muingon na, iglatos ni mo, latuson ti karusa. Sige, sway. Pakasama ko ni mo tungkap, ako'y buot. Sa tanaw ni mo na ako. Bata lagi akong gamay. Manam, suko na. Di ba? Uy, huwag. Ang muna, diri sa atong unang pagbasa, gipahunat og maayo ni Josue. Samang yun. Samang yun. Mualagad mo, Gino? Sige, sige. Mualagad mi. Mualagad mi. Pasabot, og dako na ta, kita na mo desisyon nga magpakaway buot at ubangas Ginoo. Ang bata, automatic na nilang wa sila'y buot, pero kita, nga dako na, desisyon na nato nga magpakaway buot, aron kita tudluan, agakon, at imanon sa Ginoo. Nga mutuman ragid tagun sa iyang isulti. Ang buot o gisultihan baka to si San Maximiliano, nga sa diha na sila sa prisuhan, mao man to mga Nazis sa una, di ba? German ba? Nazis. Patay man gito. Basta masipiat ka, magustuhan lang ka sa guard, lami pat yun yung naungada. Apo silo na yun ka. Wa may priso, wa may kaso. O, dito sa concentration camp, sigig yung pinatyanay. Basta wa kang mauyon, eh, patay na yun. Maingoron ang katong ilang leader, gusto ko ron mutanaw o ganyong tao nga panitan. Ay, ginahan kay kuana. Ah, kuha ni kuha, kare-kare nyo. Tsaw ka na. Ah, panitan ni ka. Misag, wapakay dakong nahimong sa. Kay gusto lang sila, anak. Ah, mauma na ang mga batasan sa ato isig kataw. Gatanaw si San Maximiliano nga dunay tao nga ilang patyon. Nga tanaw niya, buutan maning tawhana or kahatingali basig pamilyado to or nagka-istorya baka kay pari man siya hiling sa istorya basig naka-share to niya nga na siya anak pila kabuok gagmay pa niya ang iyang asawa batanon pa basin bag naa siya sa maayong disposisyon niya human maoy napilian nga patyon pagkakita ni San Maximiliano pastilan naa para ba ni gapaabot niya dito da iyang mga anak ako may gapaabot kay ang madre wa di man na magpaabot sa pari man ko siya ni ingon sir pwede og buhian lang na siya niya ako lang maoy patya ako lang mo'y ipuli og unsay gusto ninyong buhato niya mo tong gitorture siya maayo karon matagbaw ang gatanaw ang gusto lang mo tanaw nga na agyoy paantoson. Siya mo'y gitorture hantun na matay. Kamo, mabuhat mo, ana? Uy. Dili. Ang nanimba man, tadi ni. Kay matod pa ni Maximilian Kolbe sa iyang pamalandong, okasyon na ni nga si Kristo akong sundon. Nga siya mo'y nagpapatay aron kitang tanan mabuhi. Nga siya mo'y niingon siyang amahan, sige, ako nala ipadala kay din amna sila maminaw. Kay kanigo mga Israelita ang kasingon, musimba mis Ginoo, musunod na mis Ginoo, nahimo man ni silang mga masinupakon, nagsigi na magsimba o gilang kaugalingong Dios-Dios. Pareagod na to karon, sige tagsimba din eh, kinsa may inyong gialagaran, ang kwarta, sige tagpangita anang kwarta, kwarta gi atong gipangita. Dinhi lang kadaghan atong magsigi lang mo pader, tabangi ko kwarta gyud. Ngano man nasakit ko. Ngano mangita ang kwartag nasakit ka? Insya, kinahanglan magugko operahan, kinahanglan magugko tambalan. Wa man kay kwarta ngano magpaopera man ka? Chupod diri mabuhi sa tapader. Nako ang kwarta di moy naghatag og kinabuhi. Pero wag ginangayo na ko, Pader, tagaay ko Ginoo, Pader, tagaay ko Ginoo, be, tagaay ko Ginoo. Wag yun. Wag ganin, nagpatambag na ko, ditso yung pangayog kwarta, masuko pag di tagaan.
bisag duha lang kakilong bugas pa din. Wa jud kay ikahatag. Ako musang sungog-sungogon. Wa, ano, ah, hika sa nipari. Kum-kum lang tanang kulikta diya. Usay lapot ninyo. Ako may gadupa-dupa din eh. Karabang kwarta yun, pangitaon, kwarta yun. Murabag ang atong Dios, ang atong manluluwas, kwarta niya, ang idiktar sa kwarta, maog yung sundon. Bahala nagmuingon ang kwarta, ibaligya ning mga drugas, patya ning bataa, patya ning tawhana, himuon tikang tirador, makakwarta lang kapuki kayo, bahala na. Ibaligya ng imong lawas, kay nindot makaglawas, guwapa man kay ka, naglaway naman ang nagtanaw ni mo, dihas tiktok tiktok, apil na nang nagwali mo, tanaw sa nausahay. Ibaligya ng imong lawas, mahali na, baligya sa dayon. Ana, kadaghan anang namaligya karon, kapaliton kita usahay. Anong inana ba? Nga naman, kay ang gadiktar ang kwarta, buwagin ang imong bana, buwagin ang imong asawa, kay gahasol-hasol na nimo makahurot na sa imong kwarta. Kanang imong banang bisyoso, buwagin na kay makahurot na sa imong kwarta. Ikay nagtrabaho, siya mo bisyo. Ana, abuwag ganda yun. Yan sa may gingos Ginoo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Ada, tuo mga kaana, oy, tuo mga kaana, kabuang ranas mga pare. Ana, may mangukin sa igasuwat anang Biblia, mga tao ramansag. Sana, sakto? Og mauna ni ang modernong mga Diyos-Diyos. Sige tag-ampo matuma ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Lip service na lang na. Lip service. Di na kay tamutuman kay ang kwarta na itong gisunod. Ana, tanawan ng mga tao nga wa mo sunod sa kwarta, may palit dahil sa itong slot. Ikaw pa din, nga nung namaligya masad ka, wa man ko mamaligya aron makakwarta. Namaligya kong slot aron mabuhat ang gimugna nga kapilinha sa atong Archdiocese in honor sa Our Lady of Fatima. Kay ning offer man ang Portugal nga magbutang og replika sa lain asang mga nasod. Ika-upat na replika. Dili ni kita mo ay makakwarta ani. Dili ako na maligya ta aron makakonekta ni Mama Mary, aron makahatag tag okasyon sa mga tao nga muhatag para sa dako nga katilingban nga gitawag natog simbahan ang katawhan sa Dios. Unya na amay namalit. Karon nga panahos pandemic, namalit sila ni ini. Kay daghan-daghan biya sa tagibaligya, ambot di ba kani abutan sa pagkapanos. Karon hotcake pa man ni karon, di ba kata mapulag pinalit ani. Ang atong ipamaligya, 29,500 slots. Tag 1,000. Pila na may hali na ito ron. As of yesterday, niabot nag 832 atong halin. Di ba? Waman mo malipay. Ato kang daigo ng Ginoo. Klaro kayo, wajan kapalit. Wajan mo kuan. Di na malit mo. Kailham na ko yung mga naong na may pipila nyo nakapalit na. Pero na yung uban, sige lang yung duko-duko. Ilang pa din rin. Kaya di ni kabubutos Ginoo mo palit ko karon. Ano sa amang kapalit siya? Sunod tuig. Uy, mahurot na ni karong September 8, mo yatong target kay ato ning birthday gift ni Mama Mary. Nga. Mama Mary, among birthday gift ni mo, magtinabangay, migtukod aning kapilinhab, makuha gini namong 29,500 slots, matukod aning imong kapilinha, bahalag mga matay, miighuman, total ang among sunod nga generation na sila'y dumdumon o mahinomdom sila nga aduna di ay apparition, one of the greatest apparitions sa Our Lady Mother Mary, maudi ay ang Fatima. Di ba? Naman sa Lourdes, nasa Guadalupe, ana, mga great maning apparitions, pero usa din ni ana ang Our Lady of Fatima. Kanindot anang magbilinta o handumanan sa atong sunod nga generation? Muna doon na sila handomon sama ni Josue, ang among katigulangan. Sigigitog simba diya sa kanaganing San Vicente Liluan.
kato sang anhing siyano, kato pari man to, sige gito, pamaligyag slat, ang naong ato murag slat. Pero tungod sa iyang pagsigig pamaligya na mga slats, nakahimo toog tabang dako sa kapilinha na kanarong atong pagaduaon diha sa Takop San Remigio. Di ba, inana? Oh, kadto sila si Anhing Monsignor Rubin Labaho, kadto sila si Anhing Padre Lindon, kadto si Anhing Arsobispo Palma, Jose Palma. Oh, kadto sila. Hisgutan man ta mga 100 years from now. Or 500 years from now. Di ba? Hisgutan ta. Mabitang gihisgutan na to sa Magellan 500 years ago nga mo'y nagdasa mga misyonero o pagtulunan na Kristiyano mismo din sa Sugbo. 500 years ago, buhi pa na sila. Patay na. Pero doon na sila gihaguan pag-ugbok din sa Pilipinas. O gipakamatya nila ang maong pag-ugbok. Si Maximilian Kolbe, atong gihandom 1941 pa to namatay. Wa ano eh? Patay na siya. Hangtod karon gihandom na to kay do na siya gibilin nga nindot kay pagtulunan nga atong pwedeng handomon og ato sang sundon. Mo ni atong gibuhat karon. Mo na congratulations sa mga around 832 more or less nga nakahatag na. Pastilang nindota. Ako hatag sa kus ako. Hanggang meron nun niya kung matag, kailangan may makuha aning dupa-dupa nga. Pero, usaragyo dihay atong isulting, matuman ang imong pagbuot. Dili ang kwarta mo'y among sintrohon, kung dili ang katilingban na Kristohanon. Si Maximilian Kolbe, wa magtanaw siyang kaugalingon, ang iyang gitanaw, ang katilingban nga mao ang simbahan. Muna siya. Kining pagtukod sa nato aning ato mga projects dinhi apil na narong kapilinha ang gitan-aw nato ang katilingban dili ang pari or kamodiha magtinabangay ta para sa katilingban kay mao ni ang mulungtad kita nga individual maglisod taglungtad di ta kaabot og 500 years si Josue nga buutan sa kaayo 110 ray edad kamo pa kaha nga may pagkabuangon may lagkaabot mog utsinta. Labaw na ning gawali. Ambot kaabot baka nig sa isinta. Tulo, duhanar lang katuig kuwang. Sige, nindog na ta.